Ang pulong sa Ginoo sa Salmo 128, versikulo 1 hangtod sa 2, nag-ingon, Bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo ug nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Tungod kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa versikulo 2, makakaon kamo sa inyong hinaguan, magmalipayon ug magmauswagon kamo. Mao kana ang imong ma-receive gikan ngadto sa Ginoo igsoon. Kung ikaw magmatinud-anon ug magmatinumanon ngadto sa Ginoo, bulahan ka igsoon. Tungod kay imong maangkon ang panalangin nga gikan sa Ginoo. Ang Ginoo mao gayud ang mag-uban, magpanalangin, maghatag sa imong gikinahanglan tungod kay nagmatinud-anon man ka ngadto kaniya. Tungod kay nagtahod man ka ngadto kaniya. Tungod kay nagsunod man ka sa iyang kabubuton. Tungod kay nagtuo ug nag-alagad man ka sa Ginoo igsoon. Hinumdumi igsoon nga kung mutuo ka nga imong madawat, imo gayud kanang maangkon. Tungod kay ang Ginoo nasayod sa atong mga kasing-kasing. Dili gayud kita pakyason sa Ginoo. Kung kita magmatinud-anon ngadto kaniya, mahimo tang bulahan. Ihatag sa Ginoo ang tinuod nga panalangin ug ang tinuod nga kalipay sa atong mga kinabuhi. Dili gayud masayang ang atong mga paghago dinhi sa kalibutan kung atong unahon pagtahod ang Ginoo. Kung ato siyang i-honor sa tanan nato nga pagabuhaton, dili gayud makawang or dili gayud masayang ang tanan nato nga mga paghago, ang tanan nato nga pagpaningkamot dinhi sa kalibutan. Tungod kay nag-ingon siya sa iyang pulong nga magmauswagon kita pinaagi sa tabang sa Ginoo. God bless sa tanan.